Mga igsoon, usa ka minor nga propeta nga si propeta Habakuk diin gipadala sa Dios ngadto sa Huda aron pagsangyaw sa maayong balita. Usa niya ka pangutana ngadto sa Dios miingon siya, Ginoo, nganong imo magitugutan ang mga kasakit? Si propeta Habakuk inila sa usa ka propeta nga dali masubo o emosyonal. Mga igsoon sa nahitabo karon dinhi sa atong nasod. Usahay makapangutana ta sa Ginoo, nganong gitugutan man Ginoo na nagkuyanap ang korupsyon, mga sakit, dinggi, mga kalamidad, bagyo, baha. Kining mga kalibre o linya sa pangutana, mauusab kini ang pangutana ni propeta Habakuk. Diin ang tubag sa Dios, miingon lamang siya, pag kinabuhi nga matarong uban ang pagtuo. Lugway sa atong ebanghelyo karon ang mga apostoles nangayo og dugang nga pagtuo ngadto sa Dios. Apan ang Ginoo miingon, kung aduna kamoy pagtuo nga sama sa liso sa mustasa, makasugo siya sa kahoy nga sikumoro. Maigsuon ang liso sa mustasa usa lamang kagamay nga liso, apan kung kini mutubo mahisama sa dako nga punuan, iindaghan ang mga butang sa kalibutan ang matabangan. Susama usab sa atong pagtuo nga bisan unsa kini kagamay, apan kung kini matinud-anon, mutubo kini og mulambo og daghan ang matabangan niini. Maigsuon, natulog bagayod ang Dios sa nahitabo karon dinhi sa atong nasod. Usahay ang hustisya wala nganhi sa kalibutan, apan ayaw kabalaka maigsuon. Kay ang hustisya sa Dios dili lamang dinhi sa kalibutan, kundi nausab ngadto sa langit o sa purgatorio. Diin ang purgatorio ang kainit, susama ngadto sa impierno, diin adto ta manubag sa nabuhat nato nga mga kasalanan. Maigsuon sa pagbuhat nato mga tarong, wala kita naangkansi, tungkay aduna ang ganti sa Dios dinhi sa kalibutan, ingon man ngadto sa langit.